we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Atong padayon nga ihalad ngadto sa Ginoo ang mga pag-ampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kaayuhan sa mga masakiton, labi na kadtong nagmasakiton sa ilang mga kalag, away mga kalinaw, sige lang away, siging gubat, makabato na untag kalinaw. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi aning pagpamalit og mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kaayuhan, lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita, O Dios, nga nagbag-o pinaagi sa bunyag sa mga nagtuo kanimo, ihatag ang panalipod nganhi kanamo nga natawo pag-usab diha ni Kristo, aron human mabuntog ang tanang kasaypanan, ampingan namo nga makanunayon ang grasya sa imong panalangin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug mao nga ang simbahan sa tibok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton og kalinaw. Nalig-on ang mga simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Miduaw si Pedro sa tanang dapit ug usa ni ana kahigayon, miadto siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto gikahibalag niya si Inias nga paralitiko nga wala makabangon sulod sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Inias, giayo ka ni Hesukristo. Busa, bangon, ug hipusa ang imong higdaanan. Diha-diha, mibangon si Inias. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron, ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo.
Sa Joppe dihay usa ka babay nga giganlag Tabita nga usa ka magtutuo. Sa Griego ang iyang ngalan Dorcas nga sa ato pa Lagsaw. Kanunay siyang nagbuhat og maayo og nagtabang sa mga kabos. Niadtong higayuna nasakit siya og namatay. Gihugasan ang iyang patayng lawas o gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang Joppe dili kaayo layo sa Lida og sa pagadungog sa mga tinun-an didto sa Joppe nga si Pedro didto sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa Joppe sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila. Sa pag-abot niya, gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya, gialirungan si Pedro sa tanang biyuda nga naghilak og ilang gipakita kaniya ang mga sapot ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak og miluhod siya og nagampo. Unya giingnan niya ang minatay, Tabita, bangon. O gibuka sa babay ang iyang mata, og sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya gigunita ni Pedro ang kamot sa babay o gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda, ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga nabuhi. Mikaylap sa tibok Joppe ang balita mahitungod niini, ug daghang mga tawo mituo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kaayuhan, ngayang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kaayuhan, nga iyang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo, sa tungod sa tanan nga mga kaayuhan, nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kaayuhan, nga iyang gihimo kanako. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon diha sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulugoon. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kaayuhan, ngayang gihimo kanako. O Ginoo, ako imong sulugoon, ako imong sulugoon, ang anak sa imong sulugoon nga babae. Imong gilugti ang akong mga talikala,
Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kayuhan nga iyang gihimo kanako. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo sa Hesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingna niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan, mabugnaw balang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, Espiritu og kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manoo. Nahibalo si Hesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili motuo o kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala nagayod mo kuyog kaniya. Busa mingon si Hesus sa napulog duha ka tinun-an, ug kamo mobiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Makaingon tang lisod-lisod sa tong role sa mga apostoles nga naa sila isultis mga tao unya mahitabo gyud sama anang ingon si Pedro atong bakol sa ngalan ni Hesus tindog. Pastilag dili mo tindog, no? Niya karon sa atong unang pagbasa diha na say sa tuyang milagro una nga ingon si Inias ba to nga paralitiko, ingon sad si Pedro, Inias bangon sa Inias. Kadto sa Tabita nga patay na, gihugasan na gani ang lawas kay ilubong na, giingnan sa ni Pedro, Tabita bangon.
Bangon sa tabita. Wa mo maguna-huna. Ngano nakasulti man si San Pedro ato sa iyang panahon ba? Giunsa niya pagsiguro nga ang bakol makabangon yun. Giunsa niya pagkasiguro nga ang patay mabuhi og balik. Ibaw mo? Ikaw na be, kanang imong tupad, unsay imong gihunahuna ron, isulti ko no niya, tanawa ko nog mahitabo ba? Okay, ready? Sige. Kana bang ang imo yung gihunahuna niya ba? Sige, ready? Na magayroy uban nga stress na lang. Kay sige ingon, iya jud kuno pangajian ba ang iyang banang palahubog kayo, inigtog kuno iyang pangajian sa ngalan ni Hesus, mawagtang ning imong pagkapalahubog. Sus ugma muhigda naman o siyutas kahubog. Iyang mga anak iya pa kunong kurus-kurusan ng agtang ba, iyang kurusan ng agtang ba kanang inikatog kanang adik is computer, mawa unta nang imong addiction sa computer in the name of Jesus. Sus perti man lang yapong adikas computer. Ay bebe unsaon ako naam sa koy daghan anang experience kon naasay madayon naasay dili sama pananglit ani nga mahurot na unta atong salat. Sige jud kog sulti nga di ba moingon man ko nga kitang tanan kadaghan ato. Ako lang subscriber 189,000 na guna subscriber na. Way labot ana mga viewers sa TikTok ug uban dili ako'y ga TikTok ha. Wa man tay TikTok dinhi ang ato dinhi kanira yung upload sa YouTube channel nga Padresiano Ubod niya og kaning misa gina kompleto nga misa nya nay homilira nasay homily nga dunay subtitle nga English kana ra yung tulo moy atong official nga gi-upload. Wa na ta ma-interest ana mga TikTok pero nay daghang ni TikTok be sige man jud kog ingon kadaghan ninyong gabyo nako mamalit lang og tag sa kaslat hurot na dayon ning ato mga slats oy tugong SBF dag 40,860 ragod ni kaslat tag 500 kining 189,000 mamalit ni 500 tag sa kaslat hurot na ni ugma di ba kanisang atong DCHS 7,109 kaslats na lang 200 pesos per slot mamalit lang ning tanan ay sumura ra ni kilat oy mo ana. Pero nga nung di man gyud mahitabo magligo-lingo biya ko ikaw ugma oy maura gyapon ni halin ana ibaw mo ngano ha tungod kay mag-agad ra gid ta sa Espiritu Santo mo nang diri sa unang pagbasa niingon diri milambo nalig-on ang simbahan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo. Si Kristo sad niingon sa atong ebanghelyo ang naghatag og kinabuhi mao ra gyud ang Espiritu Santo. Nya niingon sad siya ang akong mga pulong espiritu og kinabuhi. So naa day sa pulong sa Ginoo ang 2 in 1. No? So kung ang atong pulong dili align sa gusto sa Espiritu Santo, ang atong gihunahuna wa ma-align sa gusto sa Espiritu Santo or gusto sa Ginoo kay usara man na sila ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Og di gani ma-align didto sa kabubutos Ginoo, mamatay na lang ta bisag unsay atong isulti di gyud mahitabo. Dige, lingay mong tupad ing na suod mo sa Holy Spirit. Mata na ba? Nasuod mo sa Holy Spirit. Na wasad mulingi ang uban mo. Kana klaro kay na wagi na klarong relasyon sa Espiritu Santo. Nakaron unsaon man nato pag-align? Unsaon pag-align? Kinahanglan kamaotang mo ihap og mo recognize ba mo ila unsay nabuhat sa Dios nganhi nato. Karon lang pagsuod nako diri sakit akong hawak.
Sakit bitaw. Ako ning ipahilot gapon o mangyapon magkuan. Nagunahon na ako pag naog na ako na kung anong sakit mangyapon ay akong hawak. Pahilot man tanin akong mayo. Hangtod yun diri pag dayon na yung so diri akong gisandig-sandig o gamay. Sakit yapon. Pag abot na yun ako diri pagsugod sa misa ningon dayon ko ganiha ba? Akong giingnan. Ngano man ni Lord nga sakit man ni. Ningon dayon sa akong hunahuna. Wa man ka kapasalamat God adtong mga adlaw nga wa na mo sakit imong hawak. Naku ako pitinood no, naku salamat kay adtong mga adlaw Lord ha. Nya sagdi lang og ni sakit ni karon, total nakakolekta masag ko atong niaging adlaw. Salamat kayo. Nya wa jud ko kapasalamat nimo. Karon nawa ang sakit. Wa na gi sakit. Mulikta na sa ni Ron. Bitaw, tanawa, unsay atong tubag sa Salmo. Unsay tubag nato Salmo? Tanawa, unsaon ako pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Kita siging mahays Ginoo, siging mahays Ginoo. Wa gani kaihap pila na kabuok kaayuhan ang gihatag sa Ginoo nato. Kana lang makahingoy ab mo diha. Ang hingoy ab naman mo ron. Kana lang. Kadako na ng pasalamat. Daghang kay mga tao di nakahingoy ab. Gaana lang. Vegetable. Napay mga tubo diri pamuta nga na. Di nakahingoy ab. O makahingoy ab ka dito sa ICU. Ay, ano mo yung mga doktor. Hey, very good, very good. Ana. Nagiuban ron, di nakapangutot. Pero ang mga doktor, magsigig pangutan na. Inigantos pasyente, labi na ng mga paralyzed, nakapangutot na, nakapangihi na, nakalibang na. Ana, mga grasya di ay na. Di ba? Ikaw, sige lang ka reklamo. Sige, pangihi. Oy, sige. May gani kayo makaihi pa ka. Ana, baho ba ni mo diyang utot? Oy, pangal-utot ba ni mo? May gani kayo makautot. Pasabot. Nindot og sitwasyon iyang internal organs. Aw di mo na ka-appreciate. Malimot ta ana. Malimot. Ang ato dayong buhaton siging pasalamat. Unya kung naay sitwasyon nga moabot nato, mangutana ta sa Espiritu Santo uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing. Nya ang taong mapasalamaton automatic gina mapaobsanon. Og mulihok ra ginang gahom sa Ginoo diha sa mga taong mapaobsanon sama sa mahal nga Birhen Maria, sama ni Hesus ug sama sa mga santos. Humble hearts. Pero kana mga mapahitason, kanang mudiktar gitas Ginoo unsay mahitabo, tanawa namiya isa unsaon na to pagsabot niya na kalisod ana sabton kay ang ilang hunahuna gusto man nilang i-impose ang ilang hunahuna ngadto sa Ginoo. Pag ingon ni Kristo, kaon mos akong unod, kaon mos inom mos akong dugo, ingon sao pagkahimo ri yabag kaniya pakadnon tanimo sa tani ungo himuon tanimong ungo. Gusto man gud nato nga matuman ang atong gusto, mao na mubiya gitas Ginoo. Unsa man ang gusto matuman imong gusto? Pride. Higiling niya imong tupad. Ingna nakadawat ra ka sa imong kauban sa balay. Sige, nakadatanan imong kaubas balay, kadawat ra ka. Di ka magsigig yaw-yaw. Ha? Kamong mga yaw-yawan, liwat mo na ako. Liwat mo, yawa. Yawa, reklamador kayo. Bisag dito na siya sa langit sa una, reklamo lang yapon. Napunta no sa impyerno. Nya mo na tudluan tas yawa pagsigig reklamos Ginoo, imbis mo ihap sa mga maayong butang nga nahimos Ginoo nato, magsigi na nun tagpangandoy anang wa pa nato makabot bunga sa atong mga tawhanong pangandoy nga puno sa garbo, puno sa pagka-materialistic.
kana lang mangandoy ka nga munindot gyud imong kilay nya kung di gyud ihatag sa Ginoo imo yung kiskison nya badlisan namugos matingali ka ana. Kana bang mamugos gyud ka nga tungod lang kay ang imong pagbati murag laki unya ang imong biological setup babae, mamugos gyud ka, maglinaki gyud ka bisag babae ka, basig namugos na ka ana. Di ba? Kana bang laki ka nya maibog jud ka sa imong isig kalaki nya ang imong konstitusyon sa lawas laki gyud mamugos gyud kang mahimong babae. Kibawa mo nga si San Vicente Ferrer nagmilagro ni siya. Kibawa mo purting daghana ani niyag milagro murag hapit moabot tingalig 1,000 ka milagro ang na recognize sa atong tradisyon sa simbahan o sa record sa simbahan. Atong buhi pa siya hangtod patay na siya hangtod karon na ani siya milagro. Usas pa nga milagro nga naa sa iyang gusos. Ang sawan, dunay babae nga nangandoy nga makaanak. Nya nakaanak gid siya. Sus gusto man siya laki. Ang iyang naanak babae man. Niluhod siya nga mapaubsanon og nihangyo ni San Vicente Ferrer. Nihangyo nga tos Ginoo ba pinaagi ni San Vicente Ferrer kanindot unta kung laki pa ang akong anak. Pagbalik niya ang iyang anak nga babae nahimong laki. Mao na unsa may buhaton ninyo mga lalaki nga gusto mahimong babae, luhod mo. Luhod pagampo kanindot unta Lord nga mahimo kong babae nga iglakaw nimo tan-aw sa amin ay laki man daig gapon. Ayaw lang sag pamugos. Ngano mamugos man ka nga wa man nagitugot sa Espiritu Santo, pasalamat na lang nga sa ubang mga butang nga gihatag sa Ginoo nimo. Ako bitas una, purti man akong ampo nga madayon gitong akong kaminyoon. Wa man madayon, purti na kong hilak. Wa man madayon. Pero sa akong pagdawat bisag gahilak ko unsa may resulta, nakauyab pa kog laing duha. Di nindot kayo. Nya wa naman madayon yun akong kaminyoon kay nagkabuwag sa biyato, gool na sa kay ko ato. Hilak na sa kog kaduha. Ana, kay wa madayon. Unsa may resulta? Ano may resulta? Pari na ko tanawa naidaghang madre nindot na. Pero dili na para minyo kauban na sa panaw sinunod ang Ginoo. Ang pagpaubos muna ako magpaubos lagi ko pagsulti ninyo nga palit mog slat. Mao nay gitudlo sa Espiritu Santo nga ayaw gyud hunong og baligyag slat padre kay kanang slat anha diha mo gawas ang inyong tinuod nga gugmas Ginoo. Dili sa gidakon sa kwarta nga inyong gipalit or inyong gihatag, kung dili diha sa gugma nga inyong gipauban matag palit. Muna do na ta dinhi moanhi mga buta nagmasahe gatigom og kwarta para ipalit og slat, magkuyog pagidinhi tagutlo kabuk tagupat kabuk maginunitay intaos abaga. Kay nga naman gusto mo palit og slat, mga buta. Ni ano'y dili mga buta, di gyud kakita sa window nato dito. Haron lang unta mo hapit og palit og slat. Sige lang, magpaubos lang ta pagdawat ana, di ba? Bisan pa man o ginagmay, kanunay, kitang mga nagmahal o nagsunod sa Ginoo, na agyod ang dako kayong kausaban sa atong katilingban. Ang atong simbahan, nausab ang simbahanan, nausab ang ato sa mga kasing-kasing, nausab. Daghan kayong mo testimonya nato dinhi nga ang iyang kalinaw o kalipay nga gibati karon lahi gyud kay sa una. Nya kinsa may nakabenepisyo siya o ang iyang pamilya. Kay di naman siya yaw-yawan, di na sad siya particular kay anang kwarta. Kay nga naman, kay bawo man siya nga kanang kwarta, dili na angay tigumon kung dili ipaambit. Mao na ang mga tinunan, padayon silag hatag sa ilang kaugalingon ngadto sa mga tao hangtod milambo gining maong simbahan nga karon nahimo ng tibuok kalibutan. Natuman na gyud ang pagkakatoliko niining maong simbahan kanang pagka-universal.
Kinsa may naghago ani ang mga apostoles nga nipadayon bisan pag ang tanan ni biya na ni Hesus. Unsa may konklusyon ni San Pedro, giniyahan sa Espiritu Santo, ningon siya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Hingna sa dili pa ta mamatay. Sige na. Na sa dili pa ta mamatay. Mamalit na tagslat. Hingna. Hingna ba? Kay basi gatuo ka, sige kag palit og pagkaon, di ka mamatay. Oh, mukalit lang kag kamatay. Mao na ayaw huwata nga magsigitag supak-supak sa Espiritu Santo. Pauban niya, pauyon-uyon niya. Pangutan siya, unsay akong angay isulti, unsay angay na akong buhaton, niya buhata dayon, mahimog yung kang malipayon, malinaon, labaw tanan, balaan. Manindog ta. Pag-ampo sa katawhan, inubanan sa atong pagtuo, musalig kita sa dakong grasya gikan sa Dios, busa moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, musunod sa Ginoo sa tibok nilang kasing-kasing, huna-huna o kusog, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa nagkagubot nga mga nasod sa walay kakapoy, maghago aron magmalinawon o maangayon ang ilang mga nasod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga makaamgo kita, nga ang Dios naghatag kanato sa labing dakong pagmatuod sa iyang malungtarong presensya sa santos nga sakramento sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton og sila nga nanag-antos sa mapadayunong mga balatian, makakaplag og tinuod sa kalinaw diha sa mapasaligong mga pulong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mamanunta sumala sa atong mga giplano og ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga namatay makasinati sa walay katapusang kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kunin at tanggapin ang alay ng ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihalad, kundili moabot unta kami nganha sa pagkagasa nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, og diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kadidyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panaginig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. In the presence of our God, as we gather here in Christ, feel the Spirit breathe upon us, the breath of life, Christ the divine. We have come to break the bread. We have come to share our lives. Let us bring these fruits to the table. The love of Christ, yours and mine. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Behold the body of Christ, Jesus our Savior and life. Rejoice, O people of God, we are the body of Christ. Magampo kita. O Ginoo, panalipdi pinaagi sa imong makanunayong gugma, kami nga imong mga tinubos, aron kami nga naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, magmalipayon unta pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine power, ang Dios nung gahom. Nya mulihok rani kung suod ta sa Holy Spirit. Pasabot, magsigit ta og pasalamat sa mga dagkong butang nga gihimo sa Dios kanato. Nya magsigi sa tagbuhat unsay idiktar nato sa Espiritu Santo. So salamat sa nagsunod sa Espiritu Santo ug nagsigig palit natog slots ang atong mga donors and benefactors sa mga proyekto nato dinhi. Naapatay 40,860 ka slots nga available sa SBF DAG, tag 500 pesos per slot. Nya napay available sad nga 7,109 ka slots para sa DCHS, kato atong special slot. Nya tag 200 pesos per slot ni siya. Nasa ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos. Naamang gihapoy ni
invest nato, nangutana ko sa Espiritu Santo, dawaton ba ni gihapon or dili na, ipadawat man. So niabot ng atong disap karon og 191 ka slots. Atong pakpakan di ang tanang namalit og slots. Nya mura magbungkig kay nignaong, so ato na lang ning lahuson og 200 ka disap ha. No, napay 8 or 9 ka slots nga open for our investment slot nga tag 500,000 pesos. Murag last na lang gitingali na ato na lang sira doon 200 ka kuan kung naapay gusto diha, no, tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Karong gabi mao ang atong synodal worship, alas 7:30 magsugod. Nindot og niatang tanan, labi na mga mandated organizations. Nya karon sa gabi magsugod sad ang Christian Life program sa Couples for Christ din ambot og asa ni nga chapter anhi dinhi sa atong FLA ana diha. Nya ugmang adlaw pitsa 21 ang screening adtong operahanan og mata or gusto magpa-operas mata, alas 7 sa buntag magsugod diha sa Pastoral Center sa San Fernando Rey dito sa proper nga kuan simbahan. O kinsa ninyo diha adto lang mo dito. Libre ra ng screening unya og maoperahan gyud na ay 3,500 nga bayad or donation. O mo ba na contribution diay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin, amo na karon. Lahiu sa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa pililhon mong lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kada itugugma mo, ang tanan karon himuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan.